the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanin. Karong adlaw gi saulog sa atong nasod ang Independence Day, ang kagawasan, ang nahimutang kolonyal or nakolonize ta sa gisakop ta sa mga katsila niadtong unsa nang kantang yoyoy 1521, pero na-formalize ang ilang pag-control nato 1565 matod pa sa history. Unya na-liberated ta sa Amerika pagka 1898. So 333 years niya ang nagkupot na sad nato anang tuiga June 12, 1898 mao na sad ang Amerika, pero gisugod na to consider nga liberated na ta. Niya pagka gubat sa ikaduhang gubat gi-recognize ang atong liberation sa Amerika pagka 1946. So mga 48 sa taka tuig nga gikuptan sa authorities Amerika, pero ang pangutana, liberated na bata from the colonial powers of powerful nations? Kita ray makatubag ana. Tingali on papers liberated na ta, pero on other aspects colonized pagid ta, labi na gid sa atong pinulungan. Atong iampo nga ang kagawasan dili lang unta sa ngalan, kung dili sakat matuuran gyud, labi na gyud ang atong kagawasan sa sala nga magkahiusa natang mga Pilipinos, dili unta ta magkabuwag-buwag, magsigig-away, labi ng ato mga politicians. O kita nga niya sa simbahan magkahiusa sa bunta. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Dios nga makinaadmanon og mahigugmaon tinubdan sa tanang kaayo, ipadala ang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran og agaka ang among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Busa gipasuguan ni Akab ang tanang katawhan sa Israel o gitigom ang mga propeta ni Baal didto sa bukid sa Carmel. Ug si Elias miduol sa tanang katawhan ug miingon, nganong dili man kamo makahukom? Kung ang Ginoo mao ang inyong Dios, simbaha siya. Apan kung si Baal mao'y Diyos, siya'y simbaha. Apan ang katawhan wala gayud mutubag kaniya. Unya si Elias miingon sa katawhan, ako na lamay nahibilin sa mga propeta sa Ginoo. Apan ang mga propeta ni Baal, upat kagatos o kaliman katawo. Ihatag kanamo ang duha ka turong baka, adto kanila ang usa aron ilang ihawon og lapa-lapaon og itungtong sa sugnod, apan kinahanglan nga dili kini daigan og andamon ko usab ang usang turo og ipahimutang ko ibabaw sa sugnod og dili usab daigan. Og sangpito nila ang ngalan sa ilang Dios og sangpiton ko usab ang ngalan sa Ginoo. Ang mutubag pinaagi sa pagpadalag kalayo, siya mao ang Dios. Ug ang mga tao miuyon. Unya si Elias miingon sa mga propeta ni Baal, pagpili kamo usa ka turong baka ug andaman ninyo kini pag-una, kay daghan man kamo, ug sangpita ang inyong Dios nga magpadala siya kalayo. O gikuha nila ang turo nga gihatag kanila, o giandam nila kini, o gisangpit nila si Baal, gikan sa buntag hangtod sa udto. Sila miingon, o Baal, tubaga in taon kami. Nagsayaw-sayaw sila, libot sa halaran nga ilang gihimo, apan wala gayoy mitubag. Ug sa pagkaudto si Elias mibugal-bugal kanila nga nagkanayon, kusga pagsangpit kay tingalig na malandong pa siya o tingali may gilakat o natulog ba o kinahanglang pukawon. Ug mikusog sila pagsangpit o gisamad-samaran nila ang ilang lawas, pinaagi sa mga espada o bangkaw sumala sa ilang nabatasan. Ug sa pagkapalis na, nagpadayon gihapon sila hangtod sa panahon nga ihalad na ang ginabiing halad, apan wala gayoy mitubag kanila. Unya miingon si Elias ngadto sa tanang katawhan, duol kamo kanako. Ug miduol kaniya ang tanang tawo. Ug giayon niya ang halaran sa Ginoo nga naguba. Unya nagkuha si Elias og napulog duha ka bato sumala sa gidaghanon sa mga banay sa mga anak ni Jacob nga maoy gisultihan sa Ginoo nga nag-ingon, Israel maoy imong ngalan, og pinaagi niining mga bato naghimo siyag mga halaran sa ngalan sa Ginoo. Og naghimo siyag usa ka kanal libot sa halaran, og ang kadak-on niini kasudlan og kawhaan ka litro nga tubig. Og gipahimutan niya ang sugnod, og gilapa niya ang baka, og gitungtong sa sugnod. Og miingon siya, punag tubig ang upat ka tadyaw, og bubui ang halad nga sunugonon, ingon man ang mga sugnod. Og miingon pagayod siya, bubui paninyo, o gibubuan na usab nila. Og miingon na usab kanila si Elias, bubui na usab ninyo sa ikatulo kahigayon. O gihimo nila kini. Og misanap ang tubig libot sa halaran, og ang kanal na puno usab sa tubig. Sa paghalad sa ginabiing nga halad, si Propeta Elias miduol sa halaran og miingon, O Ginoo, Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ipakita ni ining adlaw nga ikaw mao ang Dios sa Israel,
ug nga ako mao ang imong alagad, ug nga gihimo ko kining tanan tungod sa imong sugo. Tubaga in taon ako, o Ginoo, aron masayod kining katawhan nga ikaw Ginoo, mao ang Dios, ug nga gipahinulsol mo sila. Unya mikunsad ang kalayo sa Ginoo, o giot-ot ang halad nga sunugonon, ingon man ang sugnod, lakip ang mga bato ug abog, ug nauga ang tubig nga diha sa kanal. Sa pagkakita niini sa tanang katawhan, nang hapa sila og miingon, ang Ginoo mao ang Dios, ang Ginoo lamang maoy Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bantay ako nga walay kabilinggan, o Diyos kay ikaw ang akong gilauman. Bantay ako nga walay kabilinggan, o Diyos kay ikaw ang akong gilauman. Bantay ako Diyos, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin, ug akong kupa. Ikaw mao ang naglig-on sa akong palad. Bantay ako nga walay kabilinggan, o Diyos kay ikaw ang akong gilauman. Daygon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa kagabion nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kun anaa siya sa akong tuong kamot, wala ako'y kabalakan. Bantay nga wala kabilinggan, o Diyos kay ikaw ang akong gilauman. Tudloan mo ako sa dalan sa kinabuhi, sa bugos nga kalipay diha sa imong atubangan. Sa mga kalipayan diha sa imong tuong kamot, hangtod sa kahangturan. Bantay ako nga walay kabilinggan, o Diyos kay ikaw ang akong gilauman.
Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ninyo hunahunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan ikini samtang may langit pa ug yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod dili gayod sayluan hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang tinuod nga kagawasan naaragyod sa atong pagtuman sa balaod. Kung mosupak na gaytas balaod, mahimo natang ulipon. Unsa may unang makaulipon nato, ang kahadlok. Ikaduha, maulipon ta kung mapasakaan na tagkaso unya mapriso. Di nagyud kakaikyas tungod kay nagsupak-supak kas balaod. Hiling nga imong tupad ing nawa pa ka maulipon, wa ka maulipon sa kahadlok o kabalaka. Kana mga tao nga maulipon sa kahadlok o kabalaka, ang sinugdanan gid ana ni supak sa balaod. Unya kon ang balaod nga tong gisupak gamay og level, gamay ra sa tagkahadlok. Nya kun ang ato galing gisupak dako-dako nga level, dako-dako sa tagkahadlok. Nya kun ang atong supakon ang kinadak-an na gyud nga balaod, ana dako sa kay kagkahadlok. Ug unsa may kinadak-ang balaod, ang balaod sa Ginoo. Ang kinagamyang balaod kanang atong balaod personal, kanang ato ba personal. Nya ang sunod nga dako-dako ang balaod sa pamilya, ang sunod balaod sa katilingban, hain ka nabilong. Nya dayon ang balaod sa dasod, diin ta nabilong. Kana dipindi laghain atong supakon ana. Sa atong ebanghelyo niingon si Kristo, wa ko muanhi aron pagsalikway sa balaod ni Moises. Kay atong panahon na ang balaod ni Moises mao gitoy the best nga balaod para sa mga Hudiyo. Ingon si Jesus, wa ko mosupak bisan gani ang kinagamay kudlit ana akong gituman. Pero giakyos siya nga nagsupak sa balaod ni Moises. Kinsa may nag-akyos niya? Ang mga masinupakon. Dinis kalibutan katawanan sa kaini. Kanang labing masinupakon nga tao maunay magkupot sa balaod. Awa mo kay bawa na. Kana bang pinakamasinupakon nga tao sa balaod sa Ginoo maunay magkupot sa balaod dinhis kalibutan. Kay ang mga masinugtanon nga tao sa balaod sa Ginoo mahimong ulipon ug alagad dinhis kalibutan. Saman. Mabitan na ron sa social media, galalis nagmaayog kinsa gisad-an atong kasal, ang pari, ang gikasal o kadto ba kunong ninang
mao'y nisulti nga nausab ang oras. Mao na tulo karon ka kuan kisay pasanginlan ani katong ninang nga mo'y nisulti nga nausab ang oras, 11th hour na. Nausab gikas alas 8 ngadto nas alas 9:30 o kadto bang kinasal nga wa mag-check didto sa opisina kung tinuod bang nausab ang schedule unya nisunod lang sa dayon. Niadto alas 9 imbis alas 8 tatoy original nila giingnan man sad nga alas 9:30 kuno o kadto bang ninang nga wa ka klaro ninang nga nag-serve sa simbahan nga wa ka klaro nga ang schedule wa day mausab pataka lang sa inform kuno o kadto bang pari nga wa patiwasag paso wa huwata nga makaabot ang bride og paso dito sa altar nya nisugod nas misa kinsa Manila ang tinuod nga sad-an. Bahala na mo diha. Basta ako mustik yug ko nga balaod sa Ginoo moy atong sundon. Og unsa may balaod sa Ginoo, ang kinadak-ang balaod ang gugma. Gugma. Ang tanang balaod sa yuta magamay man or makinadak-an imo ganing tumanon nga way gugma misupak na kaana. Misupak na. Basta imo na siyang gibuhat nga way gugma, nisupak na ka. Pero bisan unsa kagamay sa balaod or unsa kadako sa balaod, gituman gay na nato nga dunay gugma kana natuban nimo ang balaod. Mao na si Elias diri sa atong unang pagbasa, gi-persecute naman ni siya sa hari nga si sa to Akab sa nga na to niya. Siya na lang usa nga nagtuman sa sugo sa Ginoo ang nahigugma sa tinud-anay sa Ginoo. Si katong hari sa Israel nga mao nay naghawd kunuhay sa katawhan nga pinili sa Dios didto na ni simba sa Dios nga nganlag Baal, Dios atong iyang asawa nga si Jezebel ang nana. O niya karon kay giingnan mas Ginoo si Elias nga atubangon gid niya ang kamatuoran bisag patyuno na siya. Iya jong giatubang ingon siya sa dili pa ko ninyo patyon mag last round ako versus sa inyong propeta 450 450 ka propeta versus 1 nya unsa may ilang daugan unsa may ilang kuntisan maghalad sila turong baka nga dili duslitan ang sugnod hangyoon ang Ginoo nila kung kinsa nang Ginoo nga mopadaog kayo aron masunog ang gihalad maunay mudaog ug tuod man gikas buntag hantod sa udto siging sangpit ang mga propeta ni Baal wa gyoy kayo nga niabot gikan ni Baal. Bugal-bugalan pang Elias insa sangpitag maayo basig nakatuog pa to or dunay gipalit or naglakaw-lakaw kanang paspasiba kay ang inyong Ginoo basig pa to kadungog gisamad-samara na gid nila ilang lawas yagit na silang maayo wa gyud nis padag kayo sa Baal oy. Pag-abot na ni Elias ang iyang gihangyo Ginoo dili ni pagpagarbo. Ako na lang usa mo'y nahibili ni mong propeta nga nagtug-an sa imong kahalangdon. Ipakita ani mga tao karon nga wa na kaila nimo nga ikaw ang tinuod nga Ginoo. Dili ni para ako kay nakailan ako nimo nga Ginoo ka para aning mga tao nga nailad sa kalibutanon nga mga mangingilad. Ug tuod man ning gawas dayon ang kayo og misunog sa tanan hastas tubig nga gibubo nga misanap na sa tibuok gihalad gihurot gyud uga sa kayo og didto sila nahimong saman matuuhon
Powerful kayo ang gugma natos Ginoo mga igsoon. Maunay liberation, maunay freedom, maunay independence. Matod pa sa philosophy, true freedom is or means to do the right thing without fear. To do the right thing anytime without fear. Kana bang mobuhat kag saktong butang nga wa jud kay kabalaka, wa kay pupanagana, kana you are a free person. Pananglitan mga bana, free ba mo nga mutug-an sa inyong asawa nga naibog mo sa inyong silingan? Or kamo mga asawa, free ba mong mutug-an nga naamoy nakrasan nga laki? Ha? Free mo? O inyong ipamakak? Ayaw lang ko yan. Wag hindi ka makras. Ay, crush ko. Ito ka. Minyo ko. Nabuang ka diya. Minyo na ko. Nga naman dahil minyo ka. Ngagmingon ka sa imong bana. Dong nakras ko anang pari. O di ka kanang silingan na to. Nakras ko ana. Total wa man sa na ni mo buhata. Di ba? Ang imong pagbati ba? Kamong mga nagtrabaho sa gobyerno, free ba mong mutug-an pilagyoy gibayad sa niduol ninyo nga magbubuhis or magbabayad og mga bayronon sa papili sa gobyerno? Free ba mong mutug-an nga mao gini akong nadawat na kwarta? Sige, tubag. Nga sumbalik ka dayong pari. Kamo father, free sad mong mutug-an og pilagi kwarta nga inyong nadawat sa imong pagsigig misa dinhi sa simbahan. Ako dinhi, ako gimong gisultihan ana. Ma-check na ninyo sa opisina, gisulti gina nako dinhi kada buwan. Pilay atong income to the last centavo. Nya o gusto mong hain ni siya padong na ay complete record diha sa opisina kay sa marira man akong isulti. Pag primero ko na kong sulti ani 3 million pa to atong isulti, beginning balance 100,000 na. Ang atong total nga nadawat nga income is 5 million. Ningon dayon ang pipila nato dinhi gisekreto kog adto padiroy ay pagsigtugan ana abilang ka milyonaryo kay kadiha, tulison pa lang kag patyon kadiha. Karon mo sulti na kita tag 20 million, tag 15 million ay atong madawat, pero tag 15 million, tag 17 million sa dangatong gasto. Amo na mabinlan tagpila na lang ka milyon, pero wa na magpasabot nga naa na natong kwartaha, gisigi na natong gasto sa tinud-anay pirmi paganitang negative sa actual gyud nga gasto. Pero na masay mo abot, sige lang yung gasto. Pero itugan ko gyud na ninyo tanan. Nya di jud ka mamakak pa del. Makaksan. Onya nganong mamakak man ka? I am not totally independent. Ana. Naay mga sala. Musud gani na nato ang sala. Musugo dayon kag kahadlok. Nya unsa man ang sala? Pagsupak sa sugo sa Ginoo. Mao nay sala. Unsa may illegal? Pagsupak sa sugo sa balaod sa tao. Illegal. Pero sa Ginoo, immoral. Hay may inyong palabihon nga kinabuhi. Immoral but legal or illegal but moral. Awa mo kasabot. Ang lungtad ana hay may inyong tumanon kung magka-conflict ba, magka-conflict ang sugo. Ang sugo sa Ginoo o sugo sa tao? Kusga. Panalitan ma-approve na ng same-sex union. Legal na siya. Saman. Musunod mo ana o musupak. Nga ingnon dahil ka, musupak ka na bisag ko sa lang kapulong, patyon ka na mo. Saman. Mupadayon kag supak o musunod?
Unya ang niingon nimo nga patyon ka mao ang leader sa nasod nga nag same-sex union. Nya musulti gani bisag kinsa pa ninyo musulti against ani ako'y gagunit sa balaod, automatic patyon ta mo. Musulti pa ta. Secret. Oo na siya. Depende og free ka. If you are independent, if you are free, wa kay kahadlok. Mo na gibutang gisulti ni San Vicente Ferrer, nila ni San Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz ug sa tanang mga santos gasugod ni Hesus o pasiunhan sad si Hesus sa mga propetang buutan sama ni propeta Elias. Way kahadlok nga mosulti. Unya ang uban nila nangamatay, ang uban sad wa mamatay. Pero wa gyud mahadlok hangtod sa adlaw ug takna sa ilang kamatayon. Wa gyud bisang gamay kahadlok nga naas ilang bakba og sa ilang naong. Let us be free from the bondage, from the colonial power of sin, the colonial power of Satan nga magsigig tudlo nato. Ayaw ni kay madaot ka ana, madaot ka, sus masakitan ka ana, mauwawan ka ana, mamatay ka ana. Maunay colonial mentality ni Satanas. Why exempted ani? Halos ang 7 pila na almost 8 billion ka mga tao sa kalibutan nasakop na ni Satanas ni anang maong mentality. Ayaw na lang haron way gubot, ayaw na lagsulti. Sus og mosulti kas tinuod gubot na kaayo. O na mangumpisal day na ako nga pader di gyud kalikayan nga makapamakak gyud ko kay nga ako ba nga gubot naman sad kayo mutug-an tas tinuod na mamakak na lang ko. Nako nya dili gubot ngadto padong sa Ginoo. Hadlok kas gubot padong sa tao, di ka mahadlok gubot padong sa Ginoo. Maulagi pader, maulagi. Nya di na ka mamakak din pader. Iksunod asang simana, pader nakapamakak na sa ko pader. Buangon ka. Ang kuna nga bakakon ka. Nya pagpakamatay diha, pagtugas tinuod aron nga dili na ka maulipon. Matod pa ni Hesus, bisan kinsa ang makasala ulipon. Mahimog yung ulipon. Kita nagdeclare taog independence. Tanawa karon kung ang atong nasod, isip nasod o kitang mga Filipinos, are we truly free from the bondage of the super powerful countries? Free ba kita? Sige, kamo na lang tubag ana. Nya unsaon nato pag set free sa tong kaugalingon, sugda nato sa pagbuhat unsay gisultis Ginoo, and everything will follow. Matod pa ni San Pablo, ang pagtuman sa balaod sa Ginoo dili mahisupak sa bisan unsang balaod sa yuta. Ang pagtuman sa balaod sa Ginoo mausad ang katumanan sa tanang balaod dinhis yuta. Matod pa ni Hesus, mas maayo pa ni kaysa pagsigig halad, pagsigi og hatag og mga donations. Pero ang nagtuman sa balaod sa Ginoo kusog sa na mamalit og slot. Bitaw. Muna nga ngato rong slots atong SBF dag para sa kumbento niabot ng atong halin og 25,195 slots na apay 34,805 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Napa ni siya 16 slot challenge nga 8,000 per challenge, niabot na sa 65 ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Pakpaka nato ang namalit sa atong SBF dag. Thank you kayo. Sige na hinayan, tiginig hurot og palit, kamong wapa kapalit, sige gyud palit. Kausa lang. Nya dayon ang atong Mother Mary's Healing and Deliverance. Nairog-irog na sa gamay. Niabot nag 2,141 ka slots ang atong halin. 1,740 din hinato
gikan nya 401 ka slots dito gikan sa kapilinya nga office mismo. So 2,141 na ka slots ang total nga halin, na apay 3,859 ka slots nga available tag 1,000 pesos per slot. Mao gihapon ako mo hangyoon kamong wa pa kapalit, siguro man kung daghan pa jud kaayong wa kapalit, palit mo bisag usa lang ka slot gikan karon hangtod ugma June 13. Mao nay second apparition of Mama Mary in Portugal. Dako pa kay siya ikahatag nato nga mga grasya, labi na gid sa healing and deliverance. Atong pakpakan ang namalit sad niini. Salamat kaayo. Makapalipay nato o makapalipay sa katawhan ang pagtuman nato sa balaod sa Ginoo. Makahatag og kagawasan nato o kagawasan sa atong katilingban ang pagtuman sa balaod sa Ginoo. Ang nagtuman sa balaod sa Ginoo dili maglisod pagtuman sa balaod sa tao. Apan ang masinupakon sa Ginoo kusog sa kay na silang musupak sa balaod sa tao. Kana lang paghatag og buhis nga tarong, tinarong nga buhis. Sus mo kuan kita, mo opt kita sa bribery than giving kuan. Nya kana sang ato taong nagtrabaho sa mga opisina nga naay maglinya nga kuan, di gid sila ka trabaho according sa freedom from sin. Mo singit gyud og pangawkaw or pangurakot. Mao nang atong iampo. Kita mga Filipinos, majority are Catholics. Let us practice the divine love, dili ning human love. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa Dios, hiniusa ang atong kasing-kasing ug hunahuna ngadto sa kang Kristo ug sa mahal nga Birhen Maria. Moingon kita, Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang Santo Papa ug ang mga kaobispuhan pinaagi sa ilang pagpanudlo ug sa ilang pagkinabuhi, magdasig sa panon aron mosunod sila kang Kristong paagi sa paghigugma, pag magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga mas hingusgan ang mga pagpaningkamot sa kalinaw o pagsinabtanay sa banay sa mga kanasuran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga minyo makasinati o kainit sa Dios nung gugma diha sa ilang panagtiayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug ang mga idaran madasig pinaagi sa makahupay ug mapasaligong mga pulong sa mga nag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga matuohong mitaliwan na makasudong sa mga butang nga wala pa makita sa mga mata
ug wala pa madunggi sa mga dalunggan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Langitong Amahan, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tan-awa nga mahigugmaon ang among pag-alagad kanimo. Dawata ang mga gasa nga among gihalad ug tabangi kami pagtudlo diha sa Kristohanong paghigugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daigon ang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan gana sa mga langit, pagdaingon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanlo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon ka nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinuluwa-luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kaimo man ang gingharian, ang gahunggang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan.
og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manasap kanim. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord comes from those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, we lack for no good things. No wonder then we praise him with our song. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. We'll sing his praises, magnify the Lord. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma, magpalipay unta kanamo sa magpalikay unta namo sa sala, ug magpahamutan kanamo diha sa dalan nga magdalanganha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang divine freedom or independence. Nya mahitabo ra ni kung ato yung sundon ang balaod sa Ginoo kanang balaod sa paghigugma kanunay. Salamat sa nahigugma nato og nagsigpalit sa ato mga slots. Hinaut unta nga mopalitag labing minus usa ka slot gikan karon hangtod ugma sa atong SBF dag nga tag 500 pesos
Nya naasay 16 slot challenge nga 8,000 pesos ug sa atong MMHD nga tag 1,000 pesos para sa atong Kapilinya de Fatima sa atong Our Lady of Fatima nga shrine. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanin. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Pagampahan kita karon, mga anak sa Dios, namulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo karon